As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Padayon natong yampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Muhari unta ang hustisya ngagbinasi sa atong balaang kasulatan sa Ebanghelyo sa Dios. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots para sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo og daghang mga grasya, labi na gyud ang kabalaan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tananamong kalapasan ug dawata ang among mga pangalyupo ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria, dili na kami mukabayo sa mga kabayo, ug dili na kami moisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka ni adtong walay laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuohon ug higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak siya sama sa leryo, mugamot siya pag-ayo, daw usa kadakong kahoy, mulipang ang iyang mga salingsing, ug mahisama siya katahom sa olibo, ug mga limyon siya sama sa Libanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong, mulambo siya sama sa tanaman,
ug mamulak sama sa paras, ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Libanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo o nagatiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre nga lunhaw kanunay o ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay musabot sa nahisulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod niini, kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo, ug musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong baba magpahayag sa imong kadaykanan. Ang akong baba magpahayag sa imong kadaykanan. Kaloy ako, O Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Ang akong baba magpahayag sa imong kadaykanan. Ania mahimuot ka sa katarong sa kasing-kasing, ug sa kahiladman ako gitudloan mo ako sa kinaadman. Linisi ako sa sala pinaagi sa isupo, aron ako maputli. Hugasi ako ug mahimo ako nga puti kaayo. Ang akong baba magpahayag sa imong kadaykanan. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan, ug ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang espiritu.
ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mundan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Pamati kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralo na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong igsusulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan, nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon, ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagiw kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang tubag nato sa Salmo nag-ingon, ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Lingiyay mong tupad ing na kumusta man ang baba nimo. Nagsigig daig sa Ginoo. Ungutan ako no. Ano man mo mulingi. Mao ni mga baba sa mga nagsunod sa Ginoo, magsigi og pahayag sa mga pagdaig ngadto sa Ginoo. Dili ang pagdaig sa atong kaugalingon, pagdaig ana mga tao nga mga sikat, pagdaig ana mga tao nga mga gamhanan, kung dili daygon gyud ang Ginoo. Nya kun mao na ni atong buhaton nga mausay gibuhat sa mga apostoles nga siging daig sa Ginoo, siging sangyaw sa pagtulunan sa Ginoo, maglagot ang kalibutan. Ngano man, kay ang kalibutan manggod gusto nga siya maoy daygon. Muna ang mga tao sa nga kalibutanon
ganahan gina sila nga sila maoy daygon, maoy tahuron, maoy sundon. Sa inyong balay, kinsa may inyong kanunay gidaig o kanunay gisunod, ang Ginoo o ang mga ginikanan? Ha? Ginoo? Nya, way mga saba sa inyo nga mga ginikanan. Way magyaw-yaw. Oh, naa na gani, patay. Patay ng Ginoo. Kinsa pa may imong daygon o magsige na kag pangasaba ang Ginoo. Di ba? Kana sang gasigig tan-aw sa computer, siging duwa ng cellphone, ana, kinsa may gidaig ana ang Ginoo. Siging tan-aw ng TV, patindag kuas TV nga smart TV, ana bongbong or usa na kabongbongan, pura na kang nagtan-aw na asa sini, patindag kuas mga tao dito. Kinsa may gidaig ninyo ana? Ana. Himo mog balay dagko kayo, nya wala bay taong nagpuyo. Nya ang inyong silingan nga kanana ang pertin taong lisura, murag mga lampinig, nagdasok nagmaayo, busluton pag yung atop, inyo pag yung siradan ang agianan. Kinsa may gidaig ninyo anang inyong balay dagko kayo nga way gapuyo? Kinsa man? Hilom lagi mo. Unya kung magsulti na taani, sige tagsulti, unsa may mahitabo, maglagot ang kalibutan. Muna nga si Kristo niingon, ako mong ipadala taliwala sa mga lubo, muramog mga karnero nga gipadala taliwala sa mga lubo. Ang mga lubo ilagi ng kanon ang karnero. Muna ang magsunod di ay sa Ginoo, daog-daogon, pasakitan og patyon gyud sa kalibutan. Gilingay mong tupad, inaganahan kang musunod sa Ginoo. Ngutan abay, naganahan ka sunod. O ganahan kang daog-daogon, ganahan kang isalikway, ganahan kang pasakitan, matod pa diri gani, taralon mo sukmanan, latoson mo dito sa sinagoga, pamatyon ang uban kaninyo. O ganahan ka ni, unsa may resulta? Unsa may resulta? Niingon si Kristo diri, og makasangyaw kamo sa ebanghelyo ngadto kanila og sa tanang katawhan. Masangyaw ninyo ang maayong balita basta buhato na ninila kaninyo. Pasabot di ay mga igsoon, kining kasakit, kining pagpanglutos, kining daog-daogo na ta, maunang panahon na nga mahimong epektibo ang atong pagsangyaw sa maayong balita. Agree, disagree? Bisan sa mga salida, ay tanawa ng mga salida, labi na mga teleserye, kanang mga drama nga salida, o bisan sa mga aksyon god, kinsa magi atong ganahan sundon og mudaig ta ang gidaog-daog. Maubitang perting sikata ni Anhing Fernando Po Jr. kay pakulata man dayon to nya buman baos dayon lapak kena baos man. Di ba kanang nga ang mga drama-drama nya kay bawo jud kang buutan kayo dinhi ang kani nga karakter nya daog-daogon na ring usa, di ba? Mo pabor din ta ani magsigit animal gila. Mura bang ma-attract ta ba sa gidaog-daog? Ma-attract kita sa gidaog-daog. Bisan din sa atong nasod. Anang panahos eleksyon, panahos pangumpanya, ay sus, kadtong gisigihag saway, mo gi mo daog. Dede tinod. Mo na magbantay kay basta magsige ta og padaog-daog. Mao gitay musikat. Maogi mo daog. Mo na ayaw kabalaka. Mo gustong isulti ni Jesus ba? Ayaw kabalaka kung dumtan kas kalibutan, daog-daogon kas katawhan. Kay mo nang paagiha nga musikat ka. Tanawa si Pedro Calungsod, gipatay, aporting sikata na karon. Lorenzo Ruiz gipatay, aporte sikata. Ang mga apostoles gipatay, aporte sikata. San Roque gidaog-daog, gipreso hangtod namatay, aporting sikata. Di ba?
San Isidro Labrador, pertin taong daog-daog sa mga tao ato, sanginlan pagbisag unsang kon, aparte ng sikata. Mother Teresa of Calcutta, gidaog-daog, siging serve anang mga poorest of the poor. I-persecute pa siya. St. Francis of Assisi, persecuted po to sa mga dagkong tao sa atong simbahan. Karon perting sikata. Ngayong nanay mong tupad, na gusto ka mo sikat. Gusto ka mo sikat. Bisag unsa na lagi pangbuhat ros mga tao para mo sikat. Ana, maghubo na lang, ana sa kamera, i-upload, tanaw sa mga tao, apil ning nagwali. Unya, kuan, muna ilang pasikat, na mahagba na noong kana. Diri sa unang pagbasa, giingnan sa Ginoo, pinaagin ni Propeta Hosias ang mga katawhan sa Israel. Balik mo sa Ginoo, pangayo mo pasaylo. Kini manggong pagkamapahitason, kining atong pagpaningkamot sa pagpasikat, aron kita gitahuron, kita gisundon, sala na siya. Garbo ang tawag ana, the Prince of Sins. Or unsay tawagan niya, the Father of Sins ba nang tawagan na? Basta tungod sa garbo, musod ang tanang sala. O kanang taong pagarbohon, makasala na, niya kanang sala, muguba na sa atong kinabuhi. Usbo na ko ha, ang sala, muguba na sa atong kinabuhi. Bisag unsa pariranggo nato dinis kalibutan, basta makasala ta, maguba kita. Mao bitaw ang nasod sa Israel, purting sikata panahon ni David, nakasa si Hari David, naguba ang iyang next generation. Punan pa sa sala ni King Solomon nga anak ni Hari David nga ning puli niya, purtig yung pagkagubaa sa Israel. Guba yun. Nilingay mong tupad na san, nanakay sa sala. Guba ka na. Gubong yun ka. Bisag unsa panimo kasikat, bisag unsa panimo kagamhanan, basta makasala, guba yun. Tanawa ang sala sa garbo, sa Russia o sa Ukraine karon. Guba yun sila. Guba ilang relasyon. May manaslag relasyon sa una. Nagsuportahay man sa una. Nag-cooperate man sila sa una. Karon, tungod ng sala, sa garbo o kahakog, pertim pagkagubaa. Nawa ang sala sa kalagot o sa kahakog, sa Israel o sa Hamas, guba. Tanawa ang atong Pilipinas nga purtig yun kahakog aning gahom aning ato mga politicians. Tanawa kung sa atong relasyon ron, guba. Purting gubaan. Ngano man din nindot ron ang atong Pilipinas? Nindot? Hoy tubag. Purting batia pasiritan lang tagtubig ang atong silingang nasod. Way mulaban nato. Way klarong dipinsa. Di ba? Wanay klaro ba? Nganuan, guba naman tadaan og relasyon. Gaunay naman lagi tag-away dinhi. Unsaon na nato pag-alkontra sa atong laing nasod nga kita mismo dinhi ang atong mga leaders na nag-away man, wa man magkahiusa. Nga, unsaon na to pag-alkontra sa muatake na to, nakita gani dinhi, wa man kita maghiusa. Ngano man nga makaatake man nato ang laing nasod, kay nagkahiusa man sila. Usa ka tingog sa leader, sunod mang tanan, kita dinhi. Why sus? Wa gyud. Mao na maguba kita. Nya usab yata sa mga nasod nga mga bakakon kayo tungod aning graft and corruption. Kwarta, hingwarta kaitang mga Pilipinos, maggoberno man or masimbahan, mabitan na sige kong baligyag slat kay Pilipino ko, mangwarta gyud. Pero nindot nang mamaligya tag slat dinhi sa simbahan, kay nganuan nang warta ta aron ialagad sa atong katilingban sa simbahan, dili aron isod sa bulsa. Mobitang gislat na nato aron klaro asa padong nga kanang atong SBF dag ug mahurot na ni kahalin asa man na padong
Anhas Kumbinto. Nakita naman sa inyong kumbinto, wapata kabayad, na nanibarog na. Luoy kaya ito mga contractor sana. Muna tabangan gini natog bayad ha. Palit mong slots, daghan pa kay tag balanse, napatay. Pero ni uminto-uminto na gito hapit na magtunga ang atong halin o ang nahibilin. 60,000 manika slots, tag 500 atong gibaligya SBF dag. Halin nato kay 29,236 napay 30,764 ka nahibilin ang available. Ato ning paliton tag 500 pesos atong paliton nga slot. May ni kay kwintada gyud kayo kaysa kana bang magsige lang tag ngab-ngab og kwarta, minilyon, binilyon. Naam na sa atong social media, naam na sa ato rong mga komentaryo sa ato mga politicians, siging sulti og mga minilyon, binilyon nga kwarta, wa ta kahibaw hain padong. Wa ta kahibaw. Kani kahibaw gyud mo hain padong. Na naman gani, ni barog naman gani, pero wa pa ta kabayad. Di ba? Gusto mo musubay sa pilay beronon secret ato sa to opisina ito ang mga kontrata dito. Luoy taon ta mga buutan kay nato mga contractors. Pero ako kay bawog sa luyo abada maglingo-lingo sipya tani ko anada binako bagdali mahalin ang slot o man di ay dili nato i-frustrate. Kitang nagmahal sa Ginoo, kitang nagmahal sa simbahan, dili nato tagaan og kasakit ang atong mga buotang mga contractors nganing human sa atong project nya wala pa ta makabayad. Kining atong slot mao ni ang atong gilauman. Atong ipakita na kung kamautang mo panindot sa atong personal nga balay, ato sang panindoton ang balay nga gitawag nato lugar sa Ginoo, kining ato dinhing simbahan. Dili ni lugar ni Father Siano ha. Kay kining Father Siano pila na lang ni kabuwan mawa na ni dinhi. Dili ko kapahimos, di mangi ko o mangi siguro makahigda ba ko ang kwarto diyang gibuhat ya babaw. Wa pa man kita makahigda diha, basig mo abutan na lang ko sa order nga pahawa na diha. Dili man ko ana mo balibad. Depende man na sa atong labaw. Pero ang ako ang simbahan mismo in general ba mo padayon man ning parokya, ang pari man dinhi mo come and go, pero ang parokya kamo padayon gid mo dinhi nya kamo sa mga online parishioners. Ang simbahan nga inyong gitabangan kamong nagsigig tabang dinhi, congratulations mo padayon sa inyong kinabuhi. Ay mo kabalaka na dili mo tangkyuhon sa Ginoo kamong mga online. O di man ko taga San Vicente Father, pero usar may simbahan, usar man ay kasimbahan, ni facilitate lang ta karon unsaon pagtampo. So salamat kayo sa namalit ha. Yan na sa taan ni 16 slot challenge nga tag 8,000 ang challenge. Nanasa tay halin nga nanasa tay 100 to ka 16 slot challenge. Nya ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD para sa nis panginahanglan dito sa Kapilinya di Fatima, dedicated to Our Lady of Fatima. Ugma na ra ba ang kuan ang ika-3rd apparition anniversary, ugma July 13. I hope mamalitag maayog slots. Nahalina na ta og 4,015 ka slots, 1,985 na lang yun ka slots ang nahibili, no? Tag 1,000 pesos per slot. Palito ni na to gurot, gamay naman lang kayo ni 1,985. Kadaghan na to. Palito na to karon og ugma. Aron mahurot na ni siya. Nya nasa ni siya 20 slot challenge na tag 20,000 pesos na nasa tay 18 ka 20 slot challenge sa MMHD. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Ang pagpamaligya na tog slots usasad ni sa kabubuton sa Ginoo. Unya dili sa tanan ni daig ani naidaghan nga ni saway, naidaghan sad nga or pipila nga nagduda ingon asa ka na gipanood ni Padre Siano ng kwartahas bulsa.
Pasalamat lang sa ta nga ma-verify sa mga gidapatan na sa tay record ni ini. Nganong ato man ang gibuhat tungod kay di ta gustong makasala nga ang kwarta nga gipadala para sa simbahan gamiton sa bulsa sa individual nga tao. Mo na gitawag og korupsyon. Kana bang ang paras public service nga funds atong gamiton sa atong personal nga panginahanglan. Maorasad na ang atong kinabuhi nga igsoon. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, si Kristo nagpadala sa iyang mga tinun-an ngadto sa tanang katawhan. Pasabot kining atong pagkakatoliko para nis kalibutan. Di ni para ato. Kining atong pag-ampo sa misa, sige tag-ampo din, di ni para ato personal. Kaya kita manggod mag-ampo usay, ang ato ra yung personal, Ginoo ang akong anak, Ginoo ang akong asawa, Ginoo ang akong bana, ang akong mama, ang akong papa. Kutob ra kita diha. Naghuna-huna ba ka sa tibuok kalibutan? Naghuna-huna ba ka sa tanang katawhan? Si Kristo nagpakamatay para bias tanan, dili baya para lang sa mga Hudiyo, di lang para sa mga taga-Israel, sa tanan yung mga tao. Mao na kita nga misunod ni Kristo para tas tanan. Kung daog-daogon ta, kanang nagdaog-daog nato, kanang gasigtamay nato, kanang mupatay nato, kauba na sa atong gihigugma. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, yung na sugod karon ang among balay para na sa tanan. Ing na ba? Nasugod karon. Or kung imo ng asawa, nasugod karon. Atong balay para na nistanan, ha? Nga mo ingon dahil imong bana, pwede na dadoon ako akong kabit diri dahil. Sa pwede na, kay para na nistanan. Indota, no? Ana na diyang reconciliation, ana diyang pagpinasayloay. Indot kayo. Kay sabhala yun, gubat yun. Kanindot ka kung mo ingon ang rasya, kining ako dinhing bahandi sa Russia para nanistanan. Ang inyo sad sa Ukraine para sa nastanan. Din ata magubat ngano man kay para na manistanan ang ato mga kalambuan. Di naman ni para lang sa Russia or para lang sa Ukraine or para lang sa China or para lang sa Pilipinas, para ialagad sa the entire humanity. Ninduta, no? Mamugwa gyapon ka o yun, manindog lang ta. Mga igsoon, masaligon sa Diyos nung panalipod, mudangop kita nga malaumon ug muingon, Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga nangulo sa simbahan, determinado ug sa walay kahadlok magsangyaw sa Dios nung mensahe bisan pamantaliwala sa mga pagsupak, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga kanasuran ug mga katawhan malingkawas gikan sa mga masalaypong sistema sa pagpanlupig ug sa terorismo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga nakasinati ug mga kalisdanan diha sa ilang kinabuhing minyo, makadawat sa grasya sa paglahutay sa ilang mga panaad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga gisakit pinaagi sa kahadlok ug kahingawa, mapanalipdan sulod sa ilang katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga si Halandong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo.
Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga sila nga namatay mag-ani sa mga ganti sa ilang mga paghago dinhi sa Dios nung gingharian nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong espiritu. Amahan, ikaw ang tinubdan sa tanan ug sa kinabuhi. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa mapaubsanon ug matuohon nga kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo kining among mga gasa timaan sa mundo man sa upausan pusa kining panog kining inom ginamasa kamot sa tao ang imong mga grasya uwasa mo pagaliya ihatag na kanamo ulang itong aman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Ana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og paginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud nga among gihandom karon og kadtong nabiktima sa mga gubat ug sa mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nilakangay ang kalawat kanimo, apan ipamulama ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang Dios nun nga panalipod. Apan mahitabo ra ni kung andam tang magpakamatay para sa tanan sa pagsugot sa sugo ni Hesus. So padayon tang mamalit og slots, bahala nag mga matay, basta mo palit gitag slots. Anya ato ning hotdon, no? Ang atong SBF dag, ato ning paspasag palit, tag 500 raman ni, alang sad sa pagbugti nato sa kakugi o kaayo sa ato mga contractors nga ilag yung gitrabaho maayo ang atong kumbento. O patakabalhin dito pero hapit na. Finishing touches na lang. Yang ato sang MMHD sa dito sa Kapilinya, tag 1,000 raman ato sa ning paliton kay gamay na lang kay nahibili, no? 1,900 na lang kapin. Nya ngato sang DSAP katong investment slot open pa siya for more investors. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.